Oh my God, pwede rin manggidiay nga sa kumbugan daw i-enjoy. Ang dami ko sa bukton. Aray. So gapon, wala ko katiwas og vlog kay grabe kasakit sa akong ulo. Like, makaingon jud ko nga grabe yung side effects sa ako. Hi everyone, or every bugan, mga pink o bugan. So karong adlaw is schedule na nako sa vaccine. And wala ko kabalo kung unsa siya nga vaccine, kung Pfizer ba siya, Sinovac, AstraZeneca, or brown ba nga vaccine? Say brown. And bahala, basta kay maturukan ta. Wow. Pero akong pagkabalo sa akong mga friends nga, humana sila kay Pfizer daw. And malay din nato nga nahurot na, diba? So bisan unsa basta kay matusukan na ang atong bugan. Ato alang panid-an pod kung unsa bagi side effect ani. So i-update ta mo tomorrow. Ako agapon i-continue ang vlog para at least ma-share na ko sa inyo kung unsang feeling. And mao ganito, I know most of us gyud kay mahadlok gyud, diba? Magpa-vaccine kay kana laging mahadlok gyud ta sa side effects. And aside from that, marag natingala pud ta ba nga marag inana gyud kadali, like marag wala man kaabot og isa ka tuig, like nakabuhat na dahil sila og kanang inana ang klase nga vaccine. And I think it's normal ra gyud nga maka-feel tag kana bitong marag mahadlok gyud ta. But of course atong mga health workers ginabuhat pud gyud nila ang ilahang best nga lagi nga ma-end na gyud ni ang pandemic. And mo to, I think nga kailangan lang pud gyud nila ang atong cooperation, di ba? So mo nang today magpa-turok na gyud ko sa akong bilahan. Wow. And naka-schedule ko today sa Lapu-Lapu City sa Hopes Dome. And ayan, magkita-kita ta niyo dito Hi, Sir Rocky. Susod na ba ta? Diretso? So ayan, we're here at Hopes Dome with Sir Rocky. Ayan. Okay. So sa step 2 ni siya, unsa bay ginabuhat ani, like gina-check ako ang dili gyud, sure. Sure. Unsa gina-check ani? So gina-check daw kung oxygen pa ba? Nahaluan bag hydrogen. Kasamok ba ninyo? Ano magpa-picture man mo? Gusto mo matakdan sa kumbugan? Pink ko nga bugan mo, Angel. Oh my God, pwede rin manggidiay nga sa kumbugan daw i-enjoy. Hello! Vaccination step 4. Sa kung kamuto. Dito pila yung edad na to? Virgin pa. Virgin pa ka. Jod. Linghod mo pa yung bilahan. Ang dami ko sa bukton. Aray. Relax lang ha. Vaccine ka, sir. Sinovac ka. Ay sana, virgin. Pinata? Ay man. Man, Usban daw. Usban? Round 2? Kaya magpa-picture ko Go, dali. go. Okay na nun. Okay na Pero yan. pwede na ba siya i-close, right? Oh, pwede na. Thank you, Payo. Brenda Lynn. Sir, kadungog ra ka sa mga bawal ha. Kadungog ra ka. Bawal tagay sir. Osa. Hello, ako gatagay. Lahi akong ginainom. Chala. Please forward. Para makita ika scan. Kaliyutag forward mga maman sir. Ah. Para doon right tawag. Na vaccine na nga ta first dose. Ginoo. Shout out me, Pink og bugan. Kailangan mo gunit tayo. Kailangan ipakita. Si sure. Pink nga bukton. Pink ka bugan. Shout out. Uy, thank you ha. Thank you. So ayan, humanagid ko sa ako ang vaccination. Wow, vaccination program. And ayan, ka-virgin ba sa pink nga bukton? And I'm with Sir Rocky. Ayan, one of the teachers sa University of San Carlos, Cebu. And nag-teach po niya siya sa UC. Hindi ba? Hindi basta-basta nga teacher. Wow. And gikuyugan ko niya today. And actually, ganiha po is schedule food niya. Nakapa-vaccine po kagana. And first dose to ni mo, sir, no? Sa, ayan, res bakuna.
Sa Park Mall lang siya and ako diri sa Hopes Dome, 'di ba? Park Mall is bilang gyapon siya sa Lapu-Lapu or Mandawi day no sa Mandawi. So mura ra tag na exchange ako gikag Cebu ni aning Lapu-Lapu dad. Pero Mandawi man gid ay. Tama day no Mandawi man gid ay. So ayan, we're done. And ang iyaha is AstraZeneca, then ako is Sinovac. Then, ayun, tomorrow maghatag og update kung unsa bagyo effect sa mo ang mga kalawasan, kung hilanaton ba mi, ayo rapod simba ko rapod kung hilanaton. Kaya I think nakoy buhaton pa ugma. And ayan, ka mga praise ko ba? Thank you so much, Sir Rocky, sa pag-uban. Ayan, so, see you tomorrow. Good morning, everyone. So, don't mind my face lang, kaya yung mga puti-puti. Napiksan man good ni. Wah! Sa'yo ni pisik. Char lang. Dili kay, grabe ang breakouts ng ko I don't know why. Marag, kusog man po kaya akong regla. And ayan, pimple eraser na akong ibutang. So, update lang sa side effects sa vaccine. Sa ako ang pink nga kalawasan. So, gapon, wala akong katiwas og vlog. Kay grabe kasakit sa akong ulo. Like, makaingon dyan ko nga, grabe yung side effects sa ako. Like, nagsakit akong ulo, and then marag kahilan naton pog ko. Pero maay na lang kay niinom ko og paracetamol. Then, medyo na okay ko, and ang imong ma-feel pag kanabitang pagkagabi kay sakit kay imong bukton nga kung asa ka gi-inject. Like, kanang murag yung gagikulata. Kanang anak bitaw. And makita man mo dito ang mga side effects lagi nga isa po dito ang muscle pain, and I think mauna siya. And then until now nakapaghapon nga marag unsa ba marag sakit kay imong diri marag yung kisumbag. Pero yun diri lang dili ginin nga imong entire nga kalawasan. And ang akong ulo this morning is medyo okay na. So ang brand gid sa vaccine nga available gapon is Sinovac na lang gid daw. Okay. Wala na yung Pfizer, and nga na mamili man ta nga mao na naman po na available. And wala po nag-research kung asa nagikan ang Sinovac. Pagkaulahin na ako nabalaan nga mao gid na siya ang katunggikan sa China nga vaccine. And mo tumurag na kayo po kung kay di ba gikan medyo China ang virus, so murag di pud malikain ba nga makanaon na kang tinuray ka ni nga vaccine. Makaana ka, pero I think okay raman pud gyud kay di ba tanaw karon sa China okay na ba gid sila, like medyo okay na sila, and ipud siguro sila buang nga kana laging ang ilang vaccine nga gipagamit pud sila mga tao is para patiyan ang mga tao, di ba? Dili po dito siguro. Moto, I think okay raman. And kagahapon, nagkita po mi ni Ma'am Marie Inuya, the owner of Tres Islas Hostel, nga kung asa mi nagstay sa Siargao last March. And nurse po na siya by profession. Mo nang nakaingon po ko nga, okay ra gid kay bisan si Ma'am Marie man nga nurse gid mismo, nagpaturok man. And dagan man po jud gahapon. And mao to, murag ka na happy ra ko nga na vaksinan na. Kay grabe ba gid ka daghag lakaw, like na mga possible nga out of the town nga mga kaganapan, saman, mang bastard na po sa bang lugar. So at least confident na ta mo biyahe nga kanabitang we are vaccinated na gyud. And kato, isa po jud na sa rason kay ang mga requirements ba good. I mean, dili na kapangyuan dog mga daghan pag requirements. I think vaccination card lang ang pangyuan sa mo if mo travel ka. So mao nang ni-post po jud ko gahapon. And pagkagabian na kay murag wala, murag na planning ko hala, naturukan na be ko, nakasulod na gid sa akong lawas. So unsa ka jud kay effect ani. So naga-search ko na, I mean nagatanaw ko mga videos gabi about Sinovac. Mo na isa ka health expert nga nag-istorya pa gani nga bisan unsa gid daw nga vaccine di gid daw ta mamili kay mas okay pa gid daw nang naatay panlaban kaysa sa wala gyud, like kana bitang wala gyud kay pang panagang sa virus, di ba? Kay all of these vaccines man is na 50% pataas nga efficacy, and niagi gid siya sa World Health Organization nga threshold down sa to di siya basta-basta tanan nga gitimpla lang sa kung asa lang na nga mga lababo gitimplahan. Gitimplahan sa lababo. So I hope nga kamo pod magpa-vaccine na mo, like patusok na mo. Hindi lang kita mamili kung saan available, then go na. Ang importante lang gid is mo na naatay panagang sa piste nga virus. So piste gyud kimarag unsa na ba magduha na katuig wa pagid man ang layas diri sa kalibutan, di ba? So ayun lang, maura to ang update, and I hope nga naamoy idea kung sa mga process kay of course ipagita mo ginako tanan step by step. And ayun, thank you so much for watching. Again, this is Randall Vibes. Ka-perfect ba? Kahamis ba? And see you sa next video.